Kung ato yung palawman ang atong pamalandong sa pagluwas nato, dili gyud sayon. Ang Ginoo nga gamhanan kaayo mitugot nga pakaulawan, bunogon, unya ilansang sa cross sa mga tao nga iyang gimahal. Lingian na imong tupad. Ing na ikay nakaingon nganong nalansang si Jesus. Ing na ba? Na ikaw guilty ka. Ing na. Kanang imong pagsigig pangasaba, kanang imong sigig yaw-yaw, sigig pamalikas, nang sigig nimong sugal, siging inom, siging panglibak, siging dinumtanay, kanang imong kadao, kanang imong kagarbuhon, kahakog, kanang imong pagkamalaw-ayon, pagkabakakon, maunay na ingnan, nganong ang buutan, mahigugmaon, nga Ginoo, namatay sa cross. Mauni ang usa sa mga nindot kaayo nga pamalandungan mga igsoon kay kuan man ni Pascal Triduum, tulo ka adlaw nga pagbahin-bahin kung giunsa ni Kristo nga ang iyang kaugalingon mahimong pagkaon nga makaluwas nato, giunsa pagluto ang Eucharistia. Gahapon gihulagway ang pag-alagad ni Hesus ngadto sa tanan katong paghugas sa tiil. Karon humag-alagad unsa naman say gibuhat ni Hesus para mahimo gyud siyang pagkaon, mahimo siyang pagkaon nga makaluwas, nagantos ug nagpakamatay. Giihaw siya. Di man gyud pwede ang pagkaon nga dili nato patyon or dugmokon unya kon buhi sama ni Hesus nga buhi ihawon gyud aron mahimong pagkaon. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na sugot kag ihawon. Sugot. Kamong mga asawa, sugot mo ihawon para kanon sa inyong bana. Ha? Mga bana, kinsa ninyo dinhi ang musugot ihawon aron kanon sa inyong asawa. Ta sa kamot. Naay usang ni isa. Lugluga dayon. O giunsa man pag-ihaw si Jesus o kung kita san unsaon man sa ta pag-ihaw. Unsaon man kinahanglan dili ta mo reklamos mga pag-antos. Nya dili sad nato tagaag pag-antos ang atong isig katawo. Muna karon dinhi sa atong nasod naamantay eleksyon, pilion to natong mga tao nga dili reklamadors pag-antos ug naaman aning ato mga nang-apply ron for eleksyon. Nya kana sang wa magbuhat og mga buhat nga makapaantos sa mga tao. Mao nay pag-ihaw. Kay kanang ihawon ako nakaagim sa ko nag pang-ihaw anang manok, ihaw anang naang baboy. Gapuson in tao na sila, no? Kuptan na di nakalihok. Nya pagason ding dugo hangtod mamatay. Ang nagihaw adi gyud magantos pero naay panahon magantos kadiyot masikaras baboy dako-dako ang baboy pero tabangan sa kuan tumba di hangtod gyud nga ang baboy gyud nga ihawon or baka or unsa diha mao gyud magantos pero ang niihaw di gyud to magantos. Sige, lingiyay mong tupad ing na sugod karon sabat na ko ba ang di mo sabat mga Hudiyo sige na ing na sugod karon di na gyud ti ka paantoson kana pasabot kung naa na siya utang nimo ayaw na paningil aron di magantos nya kung naa na siya isa pasaylua ayaw sige hisgot
Ayaw na sige hisgot. Nya kung ang imong silingan galisod og agi kay imong gikural ang ila agianan, gamay na lang kayo, iguli ron nimo sa inyo, imo nang gub-on ang imong kural. Nya iatras nimo aron nga dako-dako na sila agianan. Aron di na magantos. Ana, okay na ninyo dili? Mayo kay naay nitubag, hinay kayo. Mao na. Unya nakita sad nato nga dinhi sa atong ebanghelyo dunay mga tao nga ni atiman ni Hesus sa iyang patayng lawas. Kinsa man ang mga tawhana ang naminaw ni Hesus pero tago lang sila tungod kay nahadlok man sa mga isog kadtong mga Hudiyo, mga pangulo sa mga pari o mga Hudiyo. Og sila mao'y ni atiman ni Hesus. Ang iyang lawas, mura nalag lawas sa iro nga naligsan. Nagbitay sa krus, pero naay mga taong ni atiman. Kita, mahimo sa tang liwat ni Hesus, kung mo atimanta sa mga lawas or sa mga katawhan nga murag gibiyaan sa pag-atiman. Daghan kay tarog mga kanini ang katawhan nga nagkinahanglan og pag-atiman. Dinhi sa atong parokya, ang atong paagi sa pag-atiman ani mga taong biniyaan, kaning atong kolekta, sunod kaning atong aning slat-slat, karong pista na to, musunod aning sugod karong Lunes, mag-triduom na ta, inig kahuybis, first day sa atong nobina, karong pitsa 24, nya, nangandoy tang makahatag unta tag labing minus, mga 3,000 ka 5 kilo rice, ngadto sa atong category C o category D nga mga parishioners, kanang lisod yung gayo. Unsa may atong categorization ini, category A, katong nindot og balay, nya nindot og income. Category B, nindot og balay, dili kayo nindot og income. Category C, bati og balay, nya naay regular income. Category D, bati kay balay, wa pagay klarong income. Mao nay atong categorization. Lingiyay mong tupad. Ing naasa ka ana. Naasa man ka nabilong. Sa A, nindot og balay, nindot og income. B, nindot og balay, bati-batig income. Ang C, bati og balay, bati og income, pero naay income. Ang D, porting bati as balay, wa pagay klarong income. Sa mga D nato dinhi, naay nang-apply nga magpatukod og balay, sobra mga 200, mga almost 300. Kaya di na gid sila kapuyo silang balay. Ang atong nabuhat, naapas mga 135 ka mga balay ang atong natukod. Sukad ko na himong pari din eh. Daghan pa, tukuronon. Nya, sige mong palit og slat, basig makatukod-tukod gyud ta. So, ayaw palabya ang atong Easter Sunday nga dili mo makapalit og slots. Saman, deal or no deal? Maayo. Human ani karon mo venerate ta sa cross. Human aning atong liturgy of the word. Kada nato dool sa cross, hatag ang imong commitment. Ginoo, muantos ko para nimo o para sa akong isig katao. Mao nay isulti niya inigdool nimo diri. Ayaw pag-ingon, Ginoo ayuha ko sa akong sakit. Ginoo tagae kog grasya. Wa. Mas may pag magdaan na kadaan sa imong ihulog sa sibot o sa basket. Nya ighulog nimo moingon din ka, Ginoo muantos na koron para nimo o para sa akong isig katao. Tudloi ko. Haron inig humana aning atong selebrasyon dinhi, mo prosesyon ta didto, mura na tag nag-pilgrims of hope. Mo panaw na ta padulong sa langit, kuyog sa nagpakamatay nga Ginoo, kuyog
sa iyang inahan nga nagmasulubon, kuyog sa mga santos nga nakasunod sa pag-antos o kamatayon sa atong Ginoo. Kana mo'y ato rong kuyugan, ighumas prosesyon, aron mabalik ta dinhi, doon na natay renewed commitment as Christians, as Catholics. Daghan kay karon ang nagtamay na sa katolikong simbahan. Labi na ginamong mga pari. Kay sige lang kuno migpahayahay sa among kaugalingon. Tinuod ba o dili? Kusga. Ay migulo-uluhi. Daghan sad ang nagtamay karon sa ato mga government officials. Kay labi na dinis Pilipinas, kay sige lang pahayahay sa ilang kinabuhi. Uman sa eleksyon, sige lang pahayahay. Tinuod dili? Di na lang kumuusab og pangutana kay murag lain man. Daghan sad ang nagreklamo ro nato mga Pilipinos kay naa kuno na nato gyud ang pag-iyahay kanya-kanyang sikap nya kusog kay manaot sa iyang kapwa Pilipino. Tinuod dili? Bisan kunos mga OFW, siging dinautay lang yapon sila dito. Ang imo rasang kapwa Pilipino mo'y muunay og daot nimo dito atong nasod nga naa mo nagtrabaho. Tinuod dili? Hunongo na ni nato. Muna mo prosesyo na ta, magpakabana na ta, mukuyog na ta sa panaw kuyog ni Kristo.